Nipalit ang City Government of Davao ug napulo ka bag-ong bus units aron makatabang nga mapalambo ang pampublikong transportasyon sa syudad. Ato ibalik si Argil Relator. Giselyuhan na ang kontrata tali City Government of Davao ug winning bidder nga maoy mag-provide og napulo ka bus units alang sa DC Bus Interim Bus Service. 12 meters ang gitas-on ini og low floor city buses. Dunay modern amenities ug dunay 40 seating capacity ug dunay say area alang sa standing nga pasahero. Kini agi pagtuman sa Davao LGU aron mapalambo ang public transportation sa syudad. Sumala ni Attorney Tristan Dwight Domingo, ang project manager sa Davao Bus Project, nga sa pagpalit sa Davao LGU og bag-ong buses, gilauman nga mahatagan og pagtagad ang suliran karon sa pampublikong transportasyon. Sa pagpatuman sa Peak Hours Augmentation Bus Service (CONFABS) sukadi adtong 2023 tungod sa kalangay sa Davao Public Transport Modernization Project o Davao Bus Project, nakita nila nga gikinahanglan gayod ang dugang bus units alang sa mga commuter. Gilauman nga moabot sa Setyembre ang bag-ong buses o ginalantaw sab nga magsugod ang operations sa last quarter karong tuiga. Sa pagsugod, nakatakdang muhanyag og libreng sakay ang maong mga bus alang sa mga Davaoenyo. Ako si Argil Relator, One Mindanao.